sureball nga among mga naagtan dinhi mga avid listener gyud sa DXDC Arimen Davao. Niya ta kasama nining Hamugaway, Pertimbugnawa, Labaw Pas Aircon Tabugnaw, sa mga panimalay ni Mr. and Mrs. Celestino Romero. Di basta-basta gyud no. Pinabigan ng mga Romero family ganahan magyud DXDC. O sa bagay na sa DXDC nga wa sa ubang istasyon binabi. Ngano ganahan magyud DXDC? Mga drama, mga balita. Mao ni sila karon ang atong pagkantaon magkasama sa atong RMN Christmas Station ID. Ready na ba ang pamilyang Romero? Ready na! Okay, sige ha. Malugar na nato Radyo Manayme. Iphan ako katulo. Okay. 3, 2, 1, go! At makakarating sa tahanan, kapaskuhan, pagmamahalan, bubuhos ng galak ng tuwa. At makakarating sa bayan, ang ningning ng kalangitan, hawain ang lahat ng sayo'y makarating. Basta, no? Dili na nato dugayon Radyo Manayme ang atong pahalipay nga sa pamilyang Romero. Okay, Tatay Celestino, hinahinaya lang tungabtay, ha? Apa, sa pamilyang Romero gyapon diya magkasama. Okay, niara. Daghang kayong salamat nga may abot ni grasya diri sa among balay nga wala udama. Wala magyud no? Oh, salamat sa istasyon sa DXDC. Kauban si Radyoman Aimee Kinita. Ako ni Radyoman Dudong Rinlo Busbog sa atong ngayong bagong taon. Panalo ka promo, Tatak Arimen.